Wow, init kayo guys. It's 3:30 sa kahaponon. Natakaron dire sa Bangkod, padulong ta sa Aglayan, Malaybalay City. So welcome sa Mabok TV. Dire ta sa likod mo agi. Nanatakaron sa atong last nga episode. Ubanin ako ninyo guys, pang last na lang yun. And salamat sa inyong pagtanaw. Bye bye. Tara, ubanin na sad ko. Let's go. Guys, kay curve kayo. Follow the instructions na. Ay bisita man tali. Follow kita permi. Wow, na rainbow sa unahan no. Not sure if makita ba din yung rainbow diyan sa camera. Curve na sad.
sa Mac. Sa Mac. Ang kato pong isa ka ganiya murag wallpaper nga Windows. Simaya Integrated School. Nadre sa wala. Nada sa barangay Simaya day. Guys, if you like this video, please like and share sa akong video para makita pud sa uban ba ang katong mga taga Valencia, makita pud nila ang kaning nga videos ba. Salamat. First time na sa din ako nakaagi diri. Kada kay mga dalan diri. Simentado na tanan. Oops. Ta straight. Tadagi na to padulong eh. Pa right. Dire man ta, aglayan man ta.
diya unahan, left turn ta para aglayan. Aglayan o diya unahan siguro. Masyado nga dalan diri o pa right. Pero diri ra ta straight man. Alright, tanaw ta. Ayo guys. Gamay na akong gasolina.
puhon na lang, mag road trip ta Aglayan. Puhon. Mag road trip ta outro. Napadulong na punta dito. Alright, traffic. Tara, roundabout ini. Ang Katodo Picas, padulong Lantapan.